Praise God, maayong buntag, igsoon, no. Hallelujah, salamat sa imong paglantaw, igsoon. Hallelujah, makanunayon nga pagbisita, mga igsoon, sa akong channel. Og hallelujah. Alang sa mga bag-o pa, praise God. Ang among topic, igsoon, praise God, mao ni ang lima ka lakang alang sa imong kaluwasan, praise God. Ug ang unang lakang nga atong gisgutan, igsoon, praise the Lord, mao to ang pagtuo sa usa lamang ka Dios. Og alang sa wala pa, sa first time, mga igsoon, nga paglantaw niini, praise God, inyo na lang alantawon, praise God, ang among unang video nga gibuhat, igsoon, alang sa unang lakang alang sa imong kaluwasan, igsoon, alang sa atong kaluwasan, no, atong pagabuhaton, hallelujah, nga ginatudlo, mga igsoon, hallelujah, sa balaang kasulatan aron ta maluwas, igsoon. Praise God. Oh. Hallelujah, nining mga taknaa atong pagahisgutan. Praise God. Hallelujah, ang ikaduhang lakang alang sa atong kaluwasan, no? Sa atong buhaton, mga igsoon, hallelujah, alang sa atong kaluwasan, kaduhang lakang, mga igsoon. Praise God. Ug sa dili pa, mga igsoon, hallelujah. Praise God, aduna tay basahon, igsoon. Praise God, diri sa Santiago, no? Santiago. Okay, Santiago 2:17. Okay, atong basahon, igsoon. Praise God, sa Santiago 2:17. Hallelujah. Matud pa diri, mga igsoon, sa pulong sa Ginoo. Praise God nga nahisulat. Hallelujah. Sa ingon usab ni ana, ang pagtuo patay kung walay binuhatan. Kung kini walay binuhatan. Praise God. Sa ingon usab ni ana, ang pagtuo patay kung kini walay binuhatan. Praise God, hallelujah. Ang atong unang lakang, mga igsoon, hallelujah, mao to ang pagtuo. Praise God, sa usa lamang ka Dios, mga igsoon, hallelujah. Nagatuo ka nga usa ra ang Dios, mga igsoon, hallelujah. Husto ka ni ana ug mao nay lakang, unang lakang nimo alang sa imong kaluwasan, mga igsoon. Ug kung ikaw nagatuo nga usa ra ang Dios, mga igsoon, husto ka ni ana. Praise God. Ug kining imong pagtuo, mga igsoon, mao ni unang lakang, no, sa imong pagtuo sa usa lamang ka Dios, mao ni imong unang lakang alang sa imong kaluwasan. Praise God. Ug kining pagtuo, mga igsoon, hallelujah, mahimo ni siya nga useless, mga igsoon, kung taman lang ka diha sa pagtuo, igsoon, hallelujah. Yes, sakto ang imong gituohan, pero, mga igsoon, kulang ni siya kung walay imong binuhatan, mga igsoon, hallelujah. For example, hallelujah, kining mao nga Biblia, praise God. Biblia. Butang na ako ni diri sa kilid, praise God. Unya, dinhi ko sa unahan, igsoon. Unya, una-una ko nga tuuhan na ko, igsoon, nga makuha nako siya, mga igsoon. Hallelujah. Unya, taman lang ko sa akong pagtuo nga makuha nako siya. Unya, dili nako buhaton, igsoon, praise God. Ang akong pagtuo, useless siya, mga igsoon, no. Abtan na lang kog gabi diri, igsoon, abay pag sa akong pagtuo, hunahuna, praise God, na makuha na ko na. Yes, sakto, makuha na ko na, praise God, pero kung taman lang ko sa akong pagtuo nga makuha na ko na siya, dili na ko buhaton, igsoon, useless ang tanan mo na nga mubuhat ko, no. Ang akong pagtuo nga makuha na ko ning Biblia, praise God, nga nasa akong kilid, unya ako siyang kuhaon, igsoon, mubuhat ko, igsoon, akong kuhaon sa akong kamot, pinagi sa akong kamot, igsoon, kuhaon nako, praise God, og nakuha nako, mga igsoon. Ang akong pagtuo, mga igsoon, aduna siya ay dakong kahimuan, no, tungod kay ang akong pagtuo gibuhat nako, igsoon, hallelujah. Praise God, nagbuhat ko, hallelujah, sa akong pagtuo, ug ang akong pagtuo, igsoon, adunay dako nga kahimuan tungod kay naa ko'y action, mga igsoon, nga gibuhat, no, action nga gihimo, mga igsoon, aron nga ang akong pagtuo mahimo, igsoon, nga, hallelujah, adunay kapuslanan. Praise God, no. Mao nang giingon, mga igsoon, dinhi sa akong gibasa, no, Santiago 2:17, hallelujah. Praise God, matud pa diri, mga igsoon, sa Santiago 2:17 nga atong gibasa, hallelujah. Praise God. Sa ingon usab ni ana, ang pagtuo patay kung kini walay. Binuhatan. Praise God, no? Ang imong pagtuo, mga igsuon, mahimong useless kung dili nimo, mga igsuon, kung walay buhat nga imong pagabuhaton, mga igsuon. Hallelujah. Mao na, mga igsuon, hallelujah, nga kinahanglan, mga igsuon, hallelujah, aduna kay buhat ang imong pagtuo sa usa lamang ka Dios, igsuon, aduna siya'y aksyon nga imong pagabuhaton. Praise God. Okay. Ang ikaduhang lakang, mga igsuon, hallelujah, alang sa imong kaluwasan, mao ni, igsuon, ang action, no? Ang action, mga igsuon, sa imong kaluwasan, mga igsuon. Ang musunod, mga igsuon, hallelujah, nga atong pagahisgutan, mao ni ang action, mga igsuon, sa imong pagtuo, mga igsuon. Mao ni ang buhat, no, sa imong pagtuo. Kay kung ikaw nagatuo, wala kay buhat, useless, mga igsuon, matud pa sa balaang kasulatan, mga igsuon, no? Useless ang tanan kung ikaw nagatuo lamang. Praise God. Yes, nagtuo ka nga usa ra ang Dios. Yes, Hesus Kristo mao ang Dios, igsuon, nagtuo ka. Unya, taman lang ka sa pagtuo, wala kay binuhatan, useless, igsuon, ang imong pagtuo, mga igsuon. Hallelujah. Unsa man diay, hallelujah, ang buhat, praise God, sa imong pagtuo? Kay useless, igsuon, ang pagtuo kung walay binuhatan. Mao ni ang ikaduhang step, mga igsuon, hallelujah, sa imong kaluwasan, no? Hallelujah, ang buhat, mga igsuon, sa imong pagtuo. Praise God, unsa man diay, hallelujah? Mao ni, igsuon, ang paghinulsol. Hallelujah. Nagtuo ka sa usa ka Dios, mga igsuon, mao nay una nimong lakang alang sa imong kaluwasan. Unya, ang imong buhaton, igsuon, hallelujah. Praise God, second step nimo, mga igsuon, hallelujah, maghinulsol ka, mga igsuon. Praise God, kay ngano man, ang tanang tao, mga igsuon, hallelujah, niining kalibutana nakasala atubangan sa atong buhi nga Dios, igsuon. In the book of Romans, mga igsuon, 3:23, igsuon, atong basahon. Praise God. Roma 3:23, matud pa diri sa pulong sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Praise God. Sanglit nakasala man ang tanan. Ang tanan og nakabsan sa himaya sa Dios. Praise God, no? Mao na, mga igsoon, hallelujah, nga kinahanglan tang maghinulsol, no? Praise God, kay kitang tanan, mga igsoon, kitang tao, mga igsoon, nakasala atubangan sa atong buhi nga Dios ug nakabsan, mga igsoon, hallelujah, sa himaya, mga igsoon, sa atong buhi nga Dios. So, basahon nato, sanglit nakasala man ang tanan ug nakabsan sa himaya sa Dios. Nakasala tang tanan, mga igsoon, hallelujah. Ug mao ni atong unang buhaton, mga igsoon. Praise God, hallelujah. Hallelujah. Mao ni ang buhat sa imong pagtuo. Kung nagtuo ka, mga igsoon, nga usa ra ang Dios, hallelujah, nga ginatudlo sa mga apostoles. Praise God. Ang imong, hallelujah, ikaduhang lakang, mga igsoon, sa dihang mutuo na ka, igsoon, mao na, mga igsoon, ang paghinulsol sa imong mga sala. Praise God, kay nakasala kita, mga igsoon, atubangan sa atong buhi nga Dios. Praise God. Hallelujah. Ang tinuod, mga igsoon, yes, maghinulsol ka, mga igsoon, mangayo kag kapasayloan diha. Hallelujah, sa tubangan sa atong buhi nga Dios. Praise God. Unya, praise God, magbuhat gihapon ka, igsoon. Praise God. Og mga kasaypanan atubangan sa Ginoo, nangayo kag pasaylo diha sa Ginoo. Hallelujah. Ang tinuod, mga igsoon, nga pag pangayo pasaylo diha atubangan sa Ginoo, mubiya ka, igsoon, sa kasaypanan, mga igsoon, o sa mga buhat nga dili maayo, mga igsoon. Mao nay ginatudlo, mga igsoon, sa balaang kasulatan. Hallelujah, nga papahinulsulon kita ug mubiya kita, mga igsoon, sa atong mga daotang, hallelujah, kasing-kasing ug hunahuna, mga igsoon. Praise God, basahon nato sa libro sa Isaias, no? Hallelujah. Sa libro sa Isaias 55. Praise God. Versikulo 7, mga igsoon. Chapter 55 verse 7. Okay. Pabiyai sa dautan ang iyang dalan. Biyaan, mga igsoon, sa dautan ang iyang dalan ug sa tawo nga dili matarong ang iyang mga huna-huna. No? Pabiyaan, mga igsoon, mao ni giingon diri sa balaang kasulatan, ug pabalika siya kang Jehova ug siya maluoy kaniya, ug sa atong Dios kay siya mupasaylo sa madagayaon gayud. Praise God, pabiyaan sa ato, mga igsoon. Mao na tinuod, mga igsoon. Praise God, nga paghinulsol mo biya kita sa atong mga kasaypanan, igsoon. Hallelujah. Og mao ni ang atong buhat sa pagtuo, mga igsoon. Mao ni ang atong second step, mga igsoon, second step, mga igsoon. Hallelujah, alang sa atong kaluwasan, no? First, pagtuo sa usa lamang ka Dios. O kining imong pagtuo sa usa lamang ka Dios, mahimong useless kini kung dili nimo, hallelujah, kung walay buhat nga imong pagabuhaton, mga igsoon. Praise God, kay ang pagtuo patay kung walay buhat. Mao na ang giingon sa Balaang Kasulatan, ug ang buhat sa imong pagtuo, praise God, mao na ikaduhang lakang alang sa imong kaluwasan nga maghinulsol ka. Praise God, ug ang paghinulsol, igsoon, hallelujah, mao na, mga igsoon, praise God, hallelujah, ang tinuod nga paghinulsol mao na ang pagbiya sa sala, igsoon. Mao ni sa atong gibasa karon, mga igsoon. Praise God, ug hallelujah, bisan pa, mga igsoon, si Apostol Pedro, no? Nagwali siya, igsoon, nga maghinulsol gayud, mga igsoon. Praise God. Hallelujah, ang matag usa kanato, mga igsoon. Praise God. Basa na to sa buhat. Praise God, mao na ginatudlo sa mga apostoles, mga igsoon. Hallelujah, sa ikaduha nimong lakang alang sa imong kaluwasan nga kinahanglan ka nga maghinulsol ug mubiya sa imong mga kasaypanan, igsoon. Praise God, buhat. Hallelujah. Buhat. Praise God. Chapter 3 verse Buhat chapter 3 verse 19. Verse 19. Hallelujah. Matod pa diri, igsoon, hallelujah. Pulong sa Ginoo, busa paghinulsol kamo. Ito ni Apostol Pablo, mga igsoon, no? Aw, Apostol Pedro, mga igsoon. Praise God. Busa paghinulsol kamo ug pamalik na kamo kaniya, no? Praise God, aron mapasaylo ang inyong mga sala. Okay. Aron ang mga panahon sa kahayahay magaabot gikan sa tubangan sa Dios. Paghinulsol, mga igsoon, no? Apostol Pablo, mga igsoon, nagwali nga maghinulsol, no? Mao na ginatudlo sa mga apostoles. Praise God, nga kinahanglan ka nga maghinulsol, no? Ang imong pagtuo, igsoon, praise God, useless siya, no? Ang imong pagtuo sa usa lamang ka Dios, useless siya kung dili nimo inubanan sa buhat. Mao ni, mga igsoon, ang first step, hallelujah, balikon ko, pag-ila, mga igsoon, sa usa lamang ka Dios, pagtuo. Praise God, ug kining imong pagtuo mahimo siyang useless kung dili nimo ubanan sa buhat, igsoon. Oh, hallelujah. O kining buhat, mga igsoon, sa imong pagtuo, ang first step nimo, igsoon, alang sa imong, ang second step nimo alang sa imong kaluwasan, mao na, mga igsoon, hallelujah, ang pag hinulsol, mga igsoon. Mao na'y buhat, mga igsoon. Una nimong buhat sa imong, hallelujah, pagtuo, mga igsoon, no? Ang unang buhat sa imong pagtuo. Praise God. Hallelujah. Mao na'y buhat sa imong pagtuo ug ang first step, mga igsoon, alang sa imong kaluwasan mao ang pagtuo sa usa lamang ka Dios. Ang ikaduhang step, ang buhat sa imong pagtuo, mao na ang imong paghinulsol, igsoon. Praise God. Kay bisan pa gani, mga igsoon, si Ginoong Hesus Kristo, no? Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagwali siya. Hallelujah, pinaagi, mga igsoon, sa paghinulsol, mga igsoon. Praise God. Basahon nato diya sa Mateo 4:17. Hallelujah, matud pa sa Balaang Kasulatan, igsoon. Mateo 4:17. Praise God, sukad ni adtong higayuna, si Jesus misugod sa pagwali nga nag-ingon, "Paghinulsol kamo kay ang gingharian sa langit haduol na." Kinahanglan maghinulsol, mga igsoon, hallelujah. Kay ang gingharian sa langit haduol na, mga igsoon. Mao na ang imong una aw ikaduhang lakang alang sa imong kaluwasan, igsoon. Mao na'y buhat sa imong pagtuo. Kay kung magtuo lamang ka, igsoon, hallelujah, nagtuo ka sa usa lamang ka Dios. Praise God, pero wala kay action nga pagabuhaton, useless siya, mga igsoon. Ang imong pagtuo, mahimo siya, mga igsoon, nga useless. Dili siya, mga igsoon, hallelujah, mahimong, hallelujah, magbalor diha tubangan sa Ginoo, no? Dili siya, mga igsoon, hallelujah, mahimo siyang useless, igsoon, ang imong pagtuo kung walay. buhat, igsoon, kay matud pa sa atong gibasa gani, mga igsoon, in the book of Matthew 7:21, no, dili ang tanang nag-ingon kanako, "Ginoo, Ginoo," no, makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa Amahan, no. Ang imong pagtuo, igsoon, hallelujah, sa usa lamang ka Dios, sakto kaniana, mga igsoon, hallelujah. Pero kung taman lang ka sa pagtuo, no, matud pa sa atong sa Mateo, igsoon, hallelujah, no, naghisgot to siya, mga igsoon, og daghan kaayo'y nagtawag sa Ginoo og "Ginoo, Ginoo." Praise God, no, nag-ila sa Ginoong Hesus Kristo nga Dios. Praise God, no. Pero, mga igsoon, useless, mga igsoon, hallelujah, kay taman ra sila sa pagtuo, walay buhat, mga igsoon, sa ilang pagtuo. Munang kinahanglan, igsoon, nga kita, hallelujah, mutuo sa usa ka Dios ug ang buhat sa atong pagtuo, igsoon, hallelujah, paghinulsol, mga igsoon, hallelujah. No, ang atong pagtuo, hallelujah, ubanan nato sa buhat, igsoon, aron nga mahimo siya, mga igsoon, og hallelujah, magbalor atubangan sa atong buhi nga Dios, igsoon. Og diha lang sa siguro tataman. Praise God, ang atong, hallelujah, mo ni ang ikaduhang lakang alang sa imong kaluwasan, mga igsoon. Og ang musunod, mga igsoon, nga atong himuon nga videos, no, mao to ang mga buhat na sa imong pagtuo, igsoon. Mo ni usa ni kabuhat alang sa imong pagtuo, igsoon, hallelujah. Mo ni second step, mga igsoon, alang sa imong kaluwasan. Ug ang musunod, mga igsoon, hallelujah, nga tulo, hallelujah, ka mga laktang, igsoon, kay hallelujah, mao ni ang mga buhat sa imong pagtuo, igsoon, kay useless kung taman lang ka sa pagtuo, wala siya mahimo, mga igsoon, useless siya, mga igsoon atubangan sa Ginoo. Bisan pag motawag ka sa Ginoong Kristo, muila ka sa Ginoong Kristo nga Dios, kulang siya, mga igsoon, hallelujah. Praise God, hallelujah, kay nganuman walay binuhatan, mga igsoon. Praise God. Mao na giingon sa Ginoo, daghay nagtawag sa iya, mga igsoon, in the book of Matthew, no, 7:21, no, daghay nagtawag, mga igsoon. Dili ang tanan, no, nagtawag sa iya, "Ginoo, Ginoo," no, nag-ila sa iya, "Ginoo," praise God, makasulod sa gingharian sa langit. Praise God, kay nganuman taman na sila sa pagtuo kang Hesus Kristo nga Dios. Praise God, taman na sa pagtuo nga usa ang Dios, igsoon, pero walay ilang buhat, no. Taman lang sila sa pagtuo. Praise God, walay buhat, mga igsoon, nga ilang gihimo nga paghinulsol, pagbiya sa kasaypanan, mga igsoon, hallelujah. Useless ang tanan, mga igsoon, hallelujah, kung walay binuhatan. Praise God. So, mao ni, mga igsoon, maglantaw na lang mo sa sunod nato nga paghimuon nga videos, no. Hallelujah. Kini alang sa atong kaluwasan, mga igsoon, no. First, pagtuo sa usa lamang ka Dios. Second, paghinulsol, igsoon, mao na ikaduhang lakang alang sa imong kaluwasan. Ug ang musunod, igsoon, mao ang mga buhat sa atong pagtuo, igsoon. Okay, salamat, no. Abangan lang ninyo ang sunod nato nga videos, no. Praise God. Alay.